Ya, unsa may plano na to ani ron, boss? Ah. O, pwede ra na mga plano ha. Tinindot jud nga. Ato ni kanang kamutong mapildi na ato ng Power Ranger kay nanubra na. Wala na gini Mario. Unsay wala? Nawaros damulagon istorya ra giyaha. Kita gani ko no. Kita manday ka di. Ay, kag say wala. Buang naman siguro na. Ay, wa may kaistorya na. Oh. Kali no. Unsa kidnapon? Tinindot lang ang plano. Pero ang kablakan ng nako kay na sila yung mga powers. Nasa kay powers? Kanak may dabis kay makasukol kita sa ila ha. Pasi ta Mario. Lala na kayo. Oh. Di na gini maayo. Kayo na kayo, ha? Pasi ta. Ay mga tao boss, walay problema na ako anak. Uy, asa mo duwa dali dali dali. Pila-ila ta mong busing. Ilan imong kaugalingon diha? Kung nakaragbi kayo migdamaya. Kasi lang pakawawan ko sa kong busing ay kadali lang boss ha. Dali mo ba? Ayaw ko nyo pakulawi ka busing ba? Hindi ay, kaway ka busing. Busing usab nito ka damula ka sa Dara tao. buso. Ay busing. Ay, Dara buso, dara ko mga tao boss. Asa man taong tao diha? Grabe naman kadamulag katsubong naman siguro na imong pirada diha. Perti na nimong tamaa oh. Dapat imo magichiran para. What? Sabay to yung stress ba? Naunsa naman mo duwa, eh, mo sige kaya gagot. Respeto mo ka busing ba? Wa man tao diha, Dams. Ay boss, pila-ila tari ka sa akong mga tauhan. Muli ni si Mario. Naunsa naman ka Mario, wala naman sa ka nag-uniform. Asa rin mo sa nina? Wala na ako gidala oy, gilaban baho na kay baklag. Na, bantog ratong ni ngayong adlaw nga ni Mahong patay. Imo na tong uniform day. Ay galas go. Ay namo si Alice boy, maulawang kong busing mo. Padul na mo diri. Tao, wala tao diri oh. Bitaw taon. Naunsa naman ka? Buang siguro ka naunsa mo. Naunsa man mo, naunsa man mo. Laruan na oh, kisa man ni dadi. Asa man na mo lang Wala ka tao, oy. Tao, respeto. Respeto mo ka busing. Wala may mga tao. Plaster mo diri, plaster, plaster. Suri kay busa kay sa imong gudani sila pagkaliki. Grabe po ka makasagpa na bulag oy. Gali no, kuha gani gihiner gito ko kuha pero iyang balot pati makusuga. Ay na mo sigdagang istorya da kay natay mission karon. Inaani ang plano ha. Kwaon na to tong isa ka Power Ranger. Katong color blue. Unsa may makuha na to ato? Ay taba kay damulag. Kay gold ang ipon na to. Sus kalami gini mo sa paog bali-bali eh. Kiki na to dito gold. Unsa man na to pagkuha na mulag? Sus naghanap pangutana nimo. Ako ni bahala na basta sabay ra mo sa kwatra. Sige. Matay Paps, dugay na kita wa kabuhat og video. Kapalo kang niadto kog Cebu, nagbakasyon ko didto. Uy kuya, wala lagi ko nimo giuban kuya. Nabuang naman siguro ka og gidala ta ka airport ra kataman kay no pits allowed dito ah. Murong kag iro gud. Kaloko mga kasakwa jo, paakon ta karon. Ah, oh, ayo, otik ra man gud. Isa ay sabi. Ay si William di ay. Wala ko kabalo kuya. Wala ka kabalo Paps. Niuban ka Marjong niadto Jinsan kay nangumpra bulad. Kut din si William unang ko taka-taka ra uban ba. Nagsulti pa siya mukaon siya para naidagan rio ugan na kay ni. Tumaka jud yung bataan ni. Uy, Sobra na jo kay kasakwa jo ba. Ay bayaw. Ayo. Grabe gini kasipat ng mga bataan eh, oh. Ayo ba? Ayo ito ba? Ayo ba? Ayo ba? Ayo ba? Ayo ba? Ayo lagi ayo. Kay makatilaw jud kag madigsarap nga. Ayo ba? Ayo ba? Dagan Ayo ba? Ayo. Dagan jud jo. Tilaw jud ka karon. Ay salamat, nalipat ra jud nako. Yati asa mo to si Anjo bay nalipat jud ko ba? Anjo. Anjo. Mukaon kag munggos nga parat. Dali, asa naman ka? Ah, to ra Alpawan, oh. alpawan, alpawan. Alpawan, hello. Alpawan, alpawan. Kinsa lang sana si Alpawan. Tawag ni yatay. Angkot kinsa na punan nawag mas alpawan. Na, butang na na. Turang target oh. Anjo. Jo. Nami man niya akong magic sarap, Jo. Tinawag ka Anjo, pagkatubag ka. Tara mi diri. Uy! Tingog lagi to si Anjo ay. Nato siya diya ba? Di man ako nadungog ang tingog ni Anjo bay. Jo! Jo! Yati man yung mga bata. Asa man to mura bang mga bata? Asa man si Goy? Amo ta toy. Mumahid og kugmo, dagko ra ba kayo? Kut gini mga bataan ni oh. Ikaw ra be, pera kugmo, dagko kayo. Ipakaon sa imo, di ka mudagan. Yung mudagan man pud ako. Ay, di ka mudagan ha. Sige, tingin ko kahit og bukag yun ang naong nimo. Antik ra man god. Tarat jud di ay. Kuya! Hello, hello. Tao man day ko ninyo di ay. As. Ihawon. Ihawon sa man yung makaon sa kuha nga niwang man kay ko. Mo gani boss no. Huy, sama mo ba? Kini, oh, banha kayo. Saba kayo kini. Giunsa man ni ko ninyo di ay. Wait lang ka ha. Ay, nindot kay ngipon ani ba kay gold. Parte bang mahalas bulawan ron. Bitaw no. Murag nadunggan ako si Timil ang gramo ron ba. Makwartahan eh. Tinuod jud ko mahal jud kay bulawan. Makortahan gyud na to eh. Ay saya. Paakon ta karon. Lang lang flies. Di makuha ang Flies mat lang man. gapon. Mabani boss no. Paakon di ta mo ron. Dali lang boss ha. Kadali lang gid boss. Unsa man na ninyo? Dool rin kayo. Mahalin na iyang ipon ba. Mahal kay gold na. Luan ti karon. Ay, saan yung ilabti na? Wapay mandos busing dito. Nahanap po na yung busing, yung siya rin nakakita. Bitaw no siya rin makita siyang busing. Usa nang busing nimo damulag? Paras mo kadako. Ay, gusto ka makita? Oo. Abit! Ang rani mo! Rado kay ka. So, may plano ani damulag. Mao na itong himuog paon para magawas ang Power Ranger. Mao nang ayaw sa na ninyo hilabti. Sige sige, gunitan lang sana mo ni. Kailan si Balag gurit ani. Kabalo na ko sa pagtawag nila kuya. Kuya! Makan mata ni. Ay sa kanong katujo. Jikoy man to. Jikoy man tong tingog ron. Ang sa nang bata tong gidaan mo gud nimo. Wala siyang kagudagan niya. Tara, tulad to ta. Bantay lang mo ron napot na to sila kuya diri ah. Mo na siya isa ka busing. Sos, pastilan ka muna po damulag. Naunsa naman ni way lain kalaban sumpuol na kay mo kung naong ba. Naong mo. Kalas daw, nakaiglag yapon sila sa kuwabay. Sos, Ginoo ko nimo damulag maski pag tambunan nimo na lokop nimong naong mailhan gyud ka kay dako kay kaglawas. Ano, tinuod dito ra. Yagal-yagaon mo na imong kuya. Piskot mo mga buwanga mo, sumbagot na mo ron, pangilom ra mo. Grabe pod nimo oy, maninuod man sab ka. Ihatag nimo na ako mangod o pawiran ta kaning matikwan. Kana, kana. Patay na niyo. Boss! Boss! Sila nawala si Busing, saon ko na rin. Lapatay damulag usaon ta man eh. Dapat na sila power biya. Ay sus, ay kabalaka, kaya rin ako ni. Tindog mo, tindog, patindugan na diri. Grabe kung mobira oy. Kana Paps, kana Paps, pawir na Paps kay gulo. Di gyud ninyo hatag ha. Sige kana kana. Sige. Kahon mo. Magic one. Himuag rin si damulag. Go! Lumila! Ang na si Piat pagido. Utro Paps kana maigo si Budamulag ba sure bola pod. May butang na sa Camila. Sukli ba na unsa nang kadamulag? Sukol, bitaw ko no, paabot lang. Suko si Mila mong gipaon. Nanghunat ako. Una sa kabuang. Ito gid mo mapawiran ni kuya ha. Paghilom dra. Ya pawirin na ya. Sige na, Paps. Igok din aron. Kana. Magic one, himuag lubi si damulag. Ay, ay! Ay, no! Ala! Tanawa na imo nang butong. Impas ko karon, ikaw na pud pawiran ng bantay ng kay kuya. Boss! Tabang, boss! Saan ko na yun? Kana kuya, siya na lang isa pawirin na. Andam na kadamulag. Ha, kana. Balik ka dito sa dinosaur. Magic one, ibalik si damulag sa mga dinosaur. Wako nawala! Sila nawala! Woo! Sulit yun si Busing kay tinuod yun yung powers! Kini, nanong ko'y pang sila. Kay mga dinosaur mali. Bahala mo niya.